Ambot kung baga na inom pa kamoy Tarsan. Ilolo Tarsan. Uy, ano na itabo din eh. Oh, may da. Uy. Bodo. Ano? Kakanula. Pero man, di pa naman nakigaratag. Oo, kuhan na ladi ha. Dahil nga lagas. Ika. Ha? Nagbibiling paupayan. Ay ka na ako uli. Ah, aja ka. Palinginan. Kana idudulong kitikad tugyap ako. Kaya di nagigarota ka im. Bay maburit. Pag di nadaraon nim. Nagano masakay ka dudulong at tayo. Kuha ha kay bay maburit. Nagtang sila ano siya. Oo, sa payan. Awit ka ngilinan. Ano nagihapan nakitan tadto ya. Nagbabaktas. Yung paparangkas ta diri. Pahadlo ka da nga bahay ko yung iguray hag. Okay. Kabara. Wala agad kay kuan. May kawit. Ay, tigduray hag. Paod. Okay, update kita no. Adi may datapahin hindi di wawalo nga daan na nagpakasupot-supot. So, sharing ko pa man pinalit kita hin usa ka sako. So amo na din nasasalin ang kanan din nga aton gin batag-batag ano. Natagantaman hi Tatay Leopoldo. So ini katapos tayo ni panhatag mapalit na lot kitahin mga grocery. Kikitaon ta kumpirat dadangatan pa nin puputsun talang daan. Kati mamapalit pa kita no sa kasako nganhin na pulo pa nga pang grocery. Oo. Ay. Good morning. Today is ano yung adlaw? Lunes, July 1, 2024. Oo, time check ba? Temprano yan Antonio ha? Alas 8:30. Oo, may dinagdiri darang nga mahiwagang bag. Nakita man niyo kanina no? Nakad to. Oo. Mga sinupot-supot ngan pera pa nga siguro mga pera pa to ka putos gihapon nga bugas. Oo, ayawan tad tuluatan mga grocery. Oo, tapos mabutong pa kita in usa ka sako. Yan atot panatagan. Oo. Idat pananagan niya na hindi kita ni maharayo ano. Baga makadiyan ni kita to naton bungsaran. Lagat bungsaran. Okay nakatagian bungsaran. Umurukoy ka nga nila. Lagat umurukoy. May nagdidiyosa na ay magsurunod eh. Bibil ng kay Jenny. Oo, matika di kita sulod. Kala niya. Jenny, lupat niya Jenny. Jenny. Loo ba do? Walak si tira yung trabaho. Dusan danas. Lag. Dusan danas. Adi kita sityo laglag. Bagadaraho niya una pa. Adi kita sulod it buntay. Amot aming nga suna din eh. Sunados? Sunto. Kahit sunto. Okay. Kahit sunto. Jenny. Oh, Jenny. Sunto. Ano Jenny? Wala ka gado kay mo kusubing music. Parang music.
Ang kayan pala ni Argini. Oo. Oy, good morning, brother. Good morning, brother. Uy. May dungay niyo din pugon-pugon, ano? Andi na merkado. Kumusta man? Okay, mag-happy ha. Oh, mau pidisaksak ano. Blower. With the street light. Oh. With the street light. With the street light. Ambot ko na ani pahi. Apay. Apay. Oh. Oh. Madig diri masirom la. Para diri kita ha. Para diri manuyo. Kaya naman talaga. Talon lupain ngaran yun. Amintot mga kondin niya solid. Ano pa ito ni ngaran? Mana Dolores. Kumusta man? Nangungurog ka naman na liwat. Ako kaglagas naman pasmadong pag tinanlaba ding mga Panahon. mga panahon. Mana Dolores. Mana Dolores, may danap baga. Panuan niya na, pandarahog. Siyempre, oras nga niyo may mga sugad din eh. Diyan sulod. Diri gud may mga diri ka, pwede diri. Kuanan, may din ni bugas, may din na noodles, dilata. Ha? Ay, baga gino nangungurog pagod. Oo. Ha? Maray na pasmado na Oo. pagsadingan. Pag-ilog lahiton ha. Ano pa ba ito? Salamat ha mo nga naghatagin ng sponsor. Nagpapasalamat akong damo nga pagpasalamat. Oo, basta ako mo dito. Ha? Oo, Pasensya ka na kung baga akuan na ito baga tagmalayha kita kumuan kay naguhulat lagyat kita hiton. Oo ha? Oo, sige. Sige, Salamat, sige. Lord. Okay. Makadi ako Mana Dolores. Oo. Tay, kumusta? Nakita pa ini. Sino ka man? Ako nim nawawara nga apo. Ha? Ako nim nawawara nga apo. Saan? Ay, hindi ka man natudak. Ano dito? Hinablusan. Saan? Tay na ako eh. O kanta Sherwin, ano ni Sherwin? Saan ako niya? Apply. Ha? Apply. Ano na iya? Ano ni Sherwin? Ano, right? Lang. Ha? Ano ninong? Baga hinablusan lang liwat. Ano man ni Sherwin? Lang. Ada tayo yun ako eh. Alahada, kadi. Kunin na lang ni para baga. Oo, baga makakuan-kuan. Sapar-sapar. Kuan, nino. Likod. Oo, hala, para. Kapte anay. Kapot. Wala agad yun. Oo. Di mo na sa ako yung plato. Oo. Ilan itos ka sa ako. Sunod na kung magriko kita. Oo, bay maborita. Kung ano na lang ito para baga maka. Oo, bay mo kung hulog. Kaya, ako, nawala. Oo. Di, Anim kinuwari kwikan. hindi ko likan. Balitaon nga ranin. Tamtam. Ano tamtam? Tam. Oo, makadi ako anay. Oo, tuwan. Sa labok daw kita. Talo na. Ay, sulod. Oo. Ito hindi talabukan. Ito. Ito din.
Dilibot na libot. Karawata. Uy, Adihin baga pambit. tawataro na yan. Kanahan kan. Kang kaiton yo. Ah, Wow. baga ilubla ha. Thank you. Baga bugas-bugas ito. Bain ma burit ha. Baga may dadi baga dilata. Si Brad. Thank you. Okay. Okay. Ang ina pakita kadto. Si Brad. Oo. Okay. Mamasyado lang kita. Oo. Apa yung kulop, awaga. Libutan ay. Din sulod-sulod ano. Din hit bagay talon. Kung din sulod. Oh. Open din kumbaga. Mag milyonaryo kita, bilyonaryo. Hindi ni imong din nga paliton ito na, papaliton ito na. Ay, mapahinga ko awaga man na. Paliton nila nga ito na. Kung hinot na ako din priority. May mong bahiya nga building kundo tenant halagad ng mga ambisyon nito niyo ganun mga puwakin ako doon ganun lang nalitik naman ito tunyo wala taka bibil nga natin ginkukuan angkay padis ha? Nakaturog ha? Masulod ako mukila ano ito ngayon sura oy adi karawatalaan niya din iyo. Oh, ha, baga bugas, may dilata di da ha. Oh, ha? Okay. Sige. Nestor ba ni pare? Matrabaho liwat niyan. Ano? Sige. Okay. Oops. Ayos. Tala. Naglibot kita. Salamat. Opo, oo. Hala, makadi ako liwat. Tay John. Tima din, may tulog kakadto ng ibang balay. Ibaliwat. Diliwat kita hakuan. Tenant ba awon pa dun? Doon baka mo kuan style Japan mga building ba tapos yatbot nga meda kuan recreational. So, diri lang mga taga din pati gihapon it mga ore mga balay magpapakatagamtam himuon niya nga building. Wow, ito niyo. Ha? Oo. Actually ano, wawalo naman na ladto yun kaya didan ayan kay ansya natin yung panhatag duha na aton na nahalabyog. So yan, nawalo niya na nga aton panlalabyog sa Didia San Roque yung balikon tan dito may Juan Santo Niño
Oo, nanatpagkad eh. Natagay bata. Natagay yan to. Among oriyan kita para siyempre kaya may dumakatarang ka. Untagan tama ako ang liwa, di ba? So ang usap mo pagunaan niya na. Ipon nga rin niya. Opay. Opay. Ada ka? Ha? Nagaano dito? Awan to na trabaho. Oh, timing na liwat. Purahiya didi. Bato. Oo. Natrabaho ngayon. Di, dinot na ako eh. Iya bugto. Origap din eh. Origap din daw. Tatay may maniniraw rin din eh. Oo. Mabilta na luwad kita nga daw. Ako yung baga na inom pa kamoy Tarsan. Ilulu Tarsan. Oo. Hindi ko na. Ilulu Tarsan. Uy, ano kung itabo din eh. Uy. Mapay nga kuan. Oh, may da. Uy. Bodo. Ano? Kakanula. 22 lahiyagin namatay. Yan na, ito yung lulubong. Oh. Hala. Pero man, di pa naman nakigaratag. Bibiling ko lagi pa di. Para salamat. Tamo ka pa. Okay. Ano pa nga rahad to? LBT. Oo, manual, tatay al, lolo al. Tinatawag ko nga Starsan. Talo na ito na ngayon. Oo, kuwan na ladi ha. Ayun. Oriso pa yun, di naman takon. Tikang latong gihapon in astronaut. Yung outer space na trabaho. Yun lagat astronaut. Bawa pipinan na rin na lagi tayo nuray ha. Oo, gito ano ito. Niya pag-vlog. Nakabasta mo nakita mo na kaniya pag-vlog sa mga nga babalikon sa ikaw. Kaya may da nagkuhan ha ako, may da baga nag-comment, taklaluwat gin kuhan. Ako na tubugto. Oo, singko katuong ko, sige. Nakita niya kang tiyo ang natawsan. Talon. Kahala. Oo. Okay. Ano ito na ngayon mga kuhan, mga kasangkayan. Sige. Thank you. Uy, mag-alaga daw. Tagilitson. Oh, ito na ito tatay. Alam ngayon, ba daw, ano? Too sad. Salita mo ito mga kwanta. Talon ano? Napaway na yung talon. Dahil nga lagas. Baka kayo nag-ubok-ubok pa. Tikain ka, bata. Tikain ka. Ha? Nagbibilingin paupayan. Hay ka na ako uli. Hindi ka. Panginan. Pangilinan, tiuli ka na. Kana idudulong, kitikad tugyap ako. Ano? Masaring ka na liwat nga. May daw ni Magi yun. Kaya ano ti Magi yun? Ha? Kaya di nagigaratagaim. Bay, maburit. Pag di nadaraon nim. Bugas, nganin baga dilata. Ano, masigi ka diri. Wala. Ha?
alaga to na ano, masakay ka, dudulong nga tayo. Kitikan to gyap ako. Mga ano man? Ay ano ito sigarilyo. Ay glabog kay kanugon. Ay lapag sigarilyo. Ay wala ay glabog, ay glabog. Anay anay. Kuan lain eh. Pagka sinupot-supot. Kuan na ha kay bahan mapurit. Bugas ito, bugas yan dilata. Ha? Wala. Thank you, ha, doy. Kapti. Nagtang salamat niya. Oo, sa bayan. Nagbibiling ka man ng kaupayan yan. Nakabiling ka ng kaupayan. Ha? Oo. Sige. Na. Okay. Sige. Salamat niya. Oo. Hinay ha? Salamat niya. Oo. Nela tay. Lagi yan tagya padatunan ha din nga Pasko. An panhatag nathan kuan. Panhatag nathan iso di bula. Ay. Awit ka ngilinan. Oo. Ano nagihapan nakitan tadto ya. Nagbabaktas. Yung paparangkas ka na diri. Hadlo ka da nga bahin ko yung egduray hag. Okay. Kabara. Wala agad kay kuan. May kawit. Ay egduray hag. Paog. Ay dida. Hindi pwede daw. Mausay dida. Haklagan ha. Haklagan. Mga opay nga aga. Haklagan in din sila kita libot yung tubtublan ni kunahin it dalan nga ato matutubtuban hininaan lagi ito mga balay-balay tubyan naman kita mga itatong sangkay nga banal nga spirito itong kaangayan may labang bato din nga balay ha. Pag hindi ko pala gyapon din kaya tumugtubla ka to dito. Nako sanay nga ni naging din pero waray at dumayon. Oo. Amit kang ilinan, kalinginan. Sityo, kanan Santo Niño pa ini. Oo. Alaga tigdo diray haga. Mapay nga aga. Ay yung mga bato din ito ang bato rito kumamay pala ito ha wala agad ang bato rito din matuturi pa hindi ni ka singan baga kuang good pinisor nga tayo mamaya bubut-bubut ito na bubut ito kuan ambaw lagat bubut yung mga kuan yung mga wordings ito din yung mahilabot din ito aton na storyahon kaya mo dito ito pakita siguro malilipay tibahinin nga awa mo ngayon kalinginan kalingitan o kalinginan alin din ano kaya tawag kalinginan ano pa ito din ano pa din kalinginan ha kalinginan tubtub na lang din waray nat nga ito lapay na makakagawa sa kutlapay May latay nga. may latay. Pero may napakabablayan nga di. Waray na. Awa mo na lang din. Taad to. Hinot na ako dito. Dito. Sige daw. Pwede yun. Waray din na. Awa mo na din kitapusan. Nakagpasyada gyap kita. Awa mo na kitapusan. Lapay.
di rin na maka-atrasa ngadto kay malatay na ko no. Nakapasyada kita gyap man ni. Na nagtunog. Angkay. Na nakuha lalugod ka na kimang paginamang rawon paginakan. Naabot man yung tak signal nga niya no. Yun tada dila. Oh, ayun tim kaupod. Ikaw la. Ginano ka man. Iprito. Adim baga. Natutuyok ba? Ha? Oo, ay ko na lang ini ha. Ay mo ko na lang ini gyaupuan. Naabot man yung touch signal nga ni. Nagdihina ka na. Ah, dadi nakipanharatag. Salamat ha. Oo. Ha? Salamat. Oo, ari sa pa. Saan kayo magkita? Sige. Ah, di mo pasang kayo man yung ayam. Ito na. Kuyubog. Dala saan kayo? Salamat ha. Okay, wala sa pa yan. Oo. Abot ka ngayon ano. Ah. Nakasubay-bay ko na. Oo. Sige. Thank you ha, Sangkay. Opo. Tukod kita masinganhin, hadi. Oo, may tukod hindi na kita nga pagkabalay, kaya mga baga. Oo, di usan na lahat, di ano. Hindi baga pwede maduray hagan. Alam ko maduray hagan. Tinumar kita ko, maupay na lang ang may din nagbayo, plo. Kaya kung niya raw, kung inuran-uran, yung kakadalak, adin nakalabay nga. Gabi. Ayun yun. Karoon. Pwede din tama. Labi yun. Kat man dito. Pinunod na ako dito. Diyan maglok. Lumusad kita. Hinala kita. O ano daw kita ang tali dito. Doon yun ako ito na ayam. Kinundo ayam na ayam. Okay. Oy, alaga daw. Kadaw. Ikaw na la, kadi. Kadi ano may tuyo kayo. Mako rin man paglusad ka daw. Oo, sige. Nakilala ka man. Kaya ano? Pipera ka man dida. Alaga daw. Lagot pipera ko dida. May the music. Mga batos. Nagpatukal na kita din yung drone. Dito ako. Ano ito yung batos? Padisada gyap. Pipera ka mo dida. Tutulong. Yung padis yung kuhan, tim trabaho yun ako. Ginaid ako kay waray ng kuryente. Oo. Ginaid ako solar o. Oo. Yung gahe mo ko na lang kukuhan. Nag-uusakan na lang eh. Kabuinas ko na la. Oo. May dako dito ginukyan niya. Kinuha man daan ng ayam. Tumapo. Hindi may bomba. Oo. Waray na ako bailot kita hato ko. Tawari tatlawa. Kuha lang yung bugas ini ngayon bagadan dilata. Ngayon baga may dadi da kapi-kapi. Saan kayo nyo? O diriton tikang hak. Tikang iton han astronaut. Outer space. Lera yung dangatan ano. dangatan. Bali ng mga gimpapalayon lahat sa kanya. Baga kuan mga era sir papandarahog. Angkay. Ha? Salamat ha, damo salamat. Sige. Sorry, di mo ko rin paglusad. Oo. Inay. Oo, sige. Thank you ha. Ilubla na iton. Upay ka baga nakapasyadak na ni. Kano ka nakilala? Di ba natagang paklans? Aw, ano? Mag-iinwa, wag-iyap. Aw, nakakuha ka ngayon. Siyempre ako pag-uwi mo na. Isang kayong giyap. Okay. Basta magsakay kita ha. Oo. Sige, Angkay. Yes, salamat. Oo.
Thank you. Dirahay kita hin Espiritu Santo nga sa nang lan ngadto niya ano. Damo kat na ng lan. Gaano man kita no karoy ka man sa rahid. Ay la. Bisan lagi ta pagasugan ano. Baton mga hingyap puros kaupayan. Bisan puwaki. Bisan paog ano. Talaga paog sirin pa. Di lagi ta mo tostado nga duro. Di lagi ta nga duro mo tostado. May nga nga ni kita haubin. Pwede kadalahan mga 50 degrees. Request. At least meron natin nabubuhat nga kaupayan. Makalilipay man para ba. Bisan maraot kita again. This has been your friend from another stars. Iniubos nga sangkay. Sakay Tonyo! O mga tigutat dito. Mo itong didan may dakuan. Didan. May itong didakuan. Yungib ba? May itong yung masita gold. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Thank you Lord. Ati ko siya sa sampitong taliwat kay mapatakluban lot kunod to ya mapa-sign na niya clearance makuha na liwat klase na liwat temprano kuno tira klase yan nga July senior high na senior high enrollment na liwat